Mayong buntag kanatong tanan. Salamat sa atong buhi nga Dios sa mensahe sa mga awit nga ato nang gikanta alang sa kimayaan sa tuang buhi nga Dios. Mayong buntag pag-usab kagahapon nga dapit before ko niadto sa mega nga ministry anang gabi anang hapon pa lang after ko suroy-suroy sa akong mga iro na ako'y gibasa-basa. Unya nakabasa ko og usa ka blog, usa ka article nga gipublish ato pang 2013. Unya nakahatag yun og kadasig kanako kay ang maong gisulat niya naghisgot mahitungod sa panagtigom sa mga disipulo kaniadto during sa early church. After sa panahon ni Pedro sa dihang ni nagwali siya unya 3,000 ka mga tao ang naluwas sa usa lang ka walihan. Unya ato nga time grabe kadasig ang mga Kristohanon. Kabalo ba mo that during sa time ni Nero every Sunday kung magtigom sila gina-chase sila, ginalutos, ginapangita kung asa sila nagatigom. Kung makitaan kung asa sila nagatigom, usahay tanan sila dakpon unya ibutang sa usa ka lugar ang kanang ilang ginatawag nga arena kung asa mag-away ng mga gladiator. Dito pud ibutang ang mga Kristohanon tungod sa ilang pagtigom. Dito po sila tigumon tanan. Unya sa dihang naa na sila sa tunga sa arena, ipagawas dayon ang mga layon. Unya samtang naa ang mga layon, ang uban nilang mga kauban ginakaon na sa layon, gakanta gihapon sila, nagapadayon gihapon sila sa pagdayig sa atong buhi nga Dios. Ingon ana ka dasig ang mga early nga mga Kristohanon sa kaniadto. Walay nahimong babag, gusto sila nga makigsandurot sa matag usa, muadto sila sa ilang panagtigom bisan pa man gibawalan na sila ni Nero. Ang ilang panagtigom cost them their lives. Ang uban sila nangamatay pero ngano man tungod kay excited sila nga makapaminaw sa pulong sa Dios, excited sila nga makita ang ilahang mga kaigsuunan sa pagtuo. How about us this morning? Naata sa ato ang comfortable kaayo nga sanctuary. Gamay lang gani nga taligsik, di na ko moadto. Murag nawala naman ang ingon ana nga klase sa kanang tinguha. Inana ka excited. Inana nga excitement. I hope and pray nga kita mupadayon. Dili man ta gihapon ingon nga ipakaon sa layon, no? Dili man ta akusahan kay naa man ta sa nasod, nabilong ta sa nasod kung diin libre naa ang kagawasan. Gina-enjoy nato ang freedom. Magtigo mo og Sabado, Domingo, Miyerkules, okay ra kayo. Basta wala lang mo'y kuan nga balaod. Wala mo'y gilapas nga balaod. Kabalo ba mo mga kaigsuunan? Nga samtang kita nagakatigom, nasayod ako nga ang atong Dios nalipay. Amen ba? Pwede ba nimo ingnon imong tapad, nalipay ko nga nianhi ka karong adlaw? Nalipay ko kay nakita taka. Ug ako isip usa ka pastor, inyong pastor, nalipay pud ko nga inyong gipili ang pag-ari karon nga kabuntagon sa atong panagtigom. Tungod kay gusto nato nga himayaon ang atoang buhi nga Dios. Karon nga kabuntagon, magapadayon gihapon kita sa atoang series, a true follower, not just a mere believer. Kabalo ba mo nga last Sunday, ang atong Bible character, kung hinumdum mo, kinsa ganito? Mao si Onesiforo or si Onesiphorus sa in English. Nindot kaayo nga pagkaklase nga higala. Dili gyud ingon nga kanang ordinaryo nga klase nga pagkahigala, passive, kung dili grabe ang iyang pagka intentional
ang iyang pag-atiman, ang iyang pagminister, iyang gibiyaan ng iyang comfort para lang muadto kang Apostol Pablo kay iyang dasigon. Ug karon usab nga kabuntagon, gusto nako nga hisgutan usa sa mga siguro during Sunday school inyo nang na-encounter o nadunggan na ninyo ang kini nga pangalan. Sa in English, Zacchaeus, pero sa Cebuano, Sakeo ang iyahang pangalan. Akong na-consider si Zacchaeus tungod kay nindot kaayo ang dagan sa iyang story. O gusto ko nga ato kini nga basahon kung inyong nadala ang inyong mga Biblia, palihog ko og abli diha sa Lucas 19, 1 hangtod sa 10. Unya gusto po nako nga basahon kini sa Cebuano nga version ug ato lang man nga i-flash ang kining atong passage karon nga kabuntagon. Lucas 19, 1 hangtod sa 10. Nagaingon, si Jesus miabot sa Jericho ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag sa Zacchaeus nga pangulo sa mga kobrador sa buwis. Naninguha siya pagtan-aw kung kinsa si Jesus, apan mubo si Zacchaeus ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tawo. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga moagi miadtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Zacchaeus, kanaog dayon Zacchaeus, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Midali pagkanaog si Zacchaeus ug sa dakong kalipay midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Zacchaeus ug miingon sa Ginoo, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus, ug kun ako makalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag upat ka pilo. Si Jesus miingon kaniya, karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tawo aron pagpangita og pagluwas sa nawala. Mao kini ang pulong sa Dios nga atong pamalandungan karon nga kabuntagon. We know of kanang daghan na kaayo or nakakita na ta og daghan kaayo nga mga salida mahitungod sa kanang tawo nga naghatag pod og dako kaayo nga impact. Grabe ang iyahang kahimuan. Naay mga gagmay kaayo nga mga mugbo, gagmay nga mga tawo, pero dili mabangbang ang ilahang contribution sa nasod or sa usa ka komunidad. Siguro daghan kay imong mahuna-unaan. Tungod kay Pinoy man ta, murag natural sa ato ang gagmay, mugbo, no? Murag pipila lamang ang tag-as maabot og 6 feet. Kadalasan sa tuwa kay ang natural or normal nga or average height sa Pinoy kay 5'3" lang gyud na. Naapay mas ubos. Mas daghan kay kong nakita nga mas mubo pa sa kuha. Ako 5'4", mubo lang sa gihapon. One time during high school, samtang kami kanang screening sa tungod kay naay event sa eskwelahan. Unya, tag-as puro ang akong mga kauban nga mga kuyog nako sa nag-undergo og screening sa basketball. Pero paminaw ko nga wa man sila'y match sa ako akong dinaganay na. Tinuod sa kadaghan namo nga nag-undergo og screening, ang napili sa mua ang mga pro. Pro siguro modula, dili mga pro mugbo ang nakuha. Mubo ko, akong mga kauban nga nakuha upat mi mga mugbo gyud pod.
So, to make the long story short, naabot mi bipila ka mga competition unya makaingon sila nga kani mo'y tinuod nga pro mugbo pero pro pod modula di ay sa basketball sa kaniadto mga higante ang among mga kalaban, mga 6-footer unya sa amo ang team naa lang ni usa ka medyo taas unya ang iyang height naa lang pod sa 5'9", pero naatanan niya nga skill, mudang, mo dribble, unya kami kusog man pud mi madagan, mo shoot pud mi. Munang naabot gyud mi sa finals. Unya pipila ka mga competition, di gyud mi matagak ana sa final 4. Kadalasan maabot gyud mi sa finals unya pipila ka beses nga kami gyud pud ang ni champion. Unya gikuha mi sa Osaka kanang kwarta padala, kanang imlulier nahimo ming player. Unya ako lang ang naulaw ko kay ako ang pinakamubo. Pero giapil manggihapon ko sa first 5 kay gisaligan ko sa ako ang sa mo ang coach unya sa manager pud namo kay nakita niya ang akong dinulaan sa kaniadto. Kabalo ba mo nga usapod sa ginalook up sa mga kadaghanan sa mga Pilipino kaning mga baksidor nato usa na ana kani si Onyok Velasco. Unta kung wala gilimbungan siya ang makakuha sa gold nga medalya sa kaniadto way back 1990s no, early 90s sa boxing. Mubo nya perting dakua sa iyang kalaban pero murag gihimo ra man niyang punching bag. So daghan kaayo ang ni nag-look up sa iya do mubo siya pero grabe ang pag-look up. Ingon ana ang kontribusyon, mubo nga tawo pero grabe ang kontribusyon. Karon nga kabuntagon ang atong hisgutan mao si Sakeo. Kinsa man gyud ay ni si Sakeo? Ang description sa iya sa ato ang pulong nga gibasa. Kani si Sakeo usa ka kanang nagpuyo dito sa lugar sa Jericho. Kabalo ba mo kaning Jericho? Kadaghanan nga nagpuyo diha nga mga Hudeo, mga Romano, mga Grego, halos-halos sa ilaha mga dato gyud. Dato gyud ni nga lugar kining Jericho. So given na nga ang mga elite naa nagpuyo sa Jericho. Usa na ni ana si Sakeo. Dato gyud ni si Sakeos. Dili gyud mabangbang pod ang iyahang kanang kabtangan. Siya ingon pa sa tuang passage, dato unya pangulo siya, usa ka head sa mga mangulikta og buwis, tax collector. Sa mga disipulo ni Jesus naapod siya tax collector nga disciple, mao si Matthew. Pero si Matthew dili siya head, usa lang siya sa mga sulugoon nga tig-collect. Kadalasan no sa tuwa kung naa na gani mangulik, Bombay na kadaghanan sila may kusog mangulikta. Kabalo ba mo nga kani si Sakeo pangulo gyud ni siya sa kubrador sa buwis, meaning dili basta-basta ang iyang posisyon. Si Sakeo usa pud ni siya sa klase nga tao nga gikasilagan, hated by many Jews. Nganuman tungod kay na feel gyud na sinati gayud na sa mga katawhan sa Israel nga kining mga Romano grabe ang ilahang oppression ngadto sa katawhan sa Israel. Gapangulikta sila og buwis. Muagi kay kaning mga Romano, sila man ang nag-develop anang nindot kaayo nga mga dalan. Unya kadaagi nimo sa dalan naagi nay buwis, naay bayad, naa ka sa nasakupan sa ilahang empire, kinahanglan gid ka nga mubayad sa buwis. Diri sa Pilipinas kay pulido naman ang ato ang balaod,
daghan kaita nga klase sa mga buwis, daghan kaita mga taxes nga ginabayaran. Unya usahay unaware ganita nga gabayad ta og VAT, no, kanang value added tax sa gamay lang nga candy nga atong gipalit, naabot tay contribution day ana sa tuang tax di ay. Nya kabalo ba mo kaya kini si Zacchaeus nganong ikasilagan ni siya kay kabalo ang mga tawo sa Israel nga dapat ingon ani lang kadako ang gi-require nga tax or buwis sa Roman Empire, Roman government, pero kaning mga mangulikta, kaning mga tax collector mo times 2 ginagrab nila ang opportunity, o mga opportunista kaayo ni sila, ginapadak-an nila ang bayad sa buwis. Meaning, grabe ka kurakot ang kining mga kadaghanan sa mga tax collector. Inilagyo ni sila. Nya gikasilagan pag-ayo tungod kay nahimo man silang mga alipores sa Roman nga government. Di gyud ganahan ang ilahang fellow nga mga Hudiyo sa ilaha. Unya kani si Zacchaeus sa atong description, dato pangulo sa gapangulikta og buwis. Unya napay description nga mubo nga tawo. Kay nga naman samtang nagapanon na ang mga tawo, instead nga kay gusto siya mutan-aw kang Kristo, siguro si kinto-kinto niya di siya kakita. Ang iyang gihimo tungod kay mubo man siya, nisaka sa usa ka kahoy nga ginganlan og sikomoro. Mao ni si Zacchaeus, dato nagapangulikta og buwis, mubo, gikasilagan sa kadaghanan sa mga Hudiyo. Unya naninguha siya nga iyahang makita si Jesus, literal nga makita si Jesus. Siguro tungod kay well-known naman kaayo, medyo sikat na si Kristo at that time. Curious po siya, uy, naa na si Kristo. Gusto ko nga makakita sa iyaha. Kabalo ba mo nga before ani nga passage, naapoy usa ka kanang sumbingay si Jesus. Nagatudlo siya mahitungod sa pag-atiman sa mga kabos. Unya, sa dihang naay usab ka kanang leader, batanon pa nga leader, nangutana kang Jesus, unsa man, o ingon pa niya, magtutudlo, unsa man akong buhaton, aron makaadto ako sa gingharian, aron akong maangkon ang gingharian sa Dios. Ani ingon si Jesus, love your neighbor, love the Lord your God, and everything, obey your parents. Ginasunod na ko na. Ingon pa sa batanon nga leader. Unya ni ingon si Jesus, aduna pay usa nga wa nimo nahimo. Ibaligya tanan nimong kabtangan. Unya iapod-apod kini, ihatag ngadto sa kabus. Unya nagduko-duko na lang ang maong leader kay dato man pud siya. Unya nag-ingon si Jesus, mas maayo pa, mas naapay tsansa ang kining usa ka kamilyo nga musulod sa dalunggan sa dagom or mata sa dagom kaysa dato nga makasulod sa gingharian sa Dios. Ang kining ginatawag nila di ay nga eye of in needle, dili gud ay sa ingon nga kanang dagom nga gamay. Naa na sila ginatawag di ay sa kaniadto nga kun gabi na gani or kanang kilom-kilom na hapon na, ang dako nga gate ila nang isarado. Unya naaray gamay nga agianan. Unya mo na ginatawag nila nga eye of in needle. Ang himuon tungod kay mubo siya, unya gamay, kinahanglan gyud nga munaog ang gasakay sa asno or gasakay sa kamilyo. Unya ang camel kinahanglan gyud nga muduko, muhapa gyud na para lang makaagi sa kanang ginatawag nila nga eye of a needle. So dili gyud ay nga literal nga kanang mata sa dagom ang kaning eye of needle nga ginatawag nila.
agianan din na sa kaniadto. Unya, kinahanglan nga mo bow down, muduko, imong ipaubos ang imong kaugalingon. Mao kanay buot pasabot ni Kristo. Kinahanglan nga imong ipaubos ang imong kaugalingon para maangkon nimo aron makasulod ka sa gingharian sa Dios. Wala kaayo tungod kay nakasabot man ang kaning dato. Nagduko-duko lang siya kay dato man siya. Unya ingon pa ni Kristo, kinahanglan nimo nga iapod-apod ibaligya tanan nimong kabtangan. But sa atong passage today, kabalo ba mo nga wala gyud gi-rebuke. Wala gi-rebuke ni Jesus kining si Sakeo. Samtang naa siya sa taas sa kahoy na si Kumoro, iyang gipapanaog si Sakeo. Naog diha Sakeo, kay diha ako muabot sa imuhang balay karong adlaw. Ninaog si Sakeo. Kabalo ba mo sa iyang response? Ninaog si Sakeo sa dakong kalipay. Unya midawat kang Jesus sa dihang gi-invite. Dili pud basta-basta og otoridad gyud ni si Kristo, no? Si Jesus. Siya mo'y niingon. Sakeo naog diha. As if niingon siya nga naog diha Sakeo, akong inviteon, akong kaugalingon didto ta sa imong balay. Akong bragwa ko'y otoridad niyon ana. Basig moingon mo nga, pastor, kung imo nang implement, wa good mi mahimo. Ang nindot kay na, kay miyon ko nga mamahaw ko diha sa inyong balay, kani mo andama. Pagka nindutan lang good gayud unta, no? Pero si Jesus lang ang nakabuhat ni ana. Unya iyang gidawat si Jesus with joy nga napuno sa kalipay. Lipay kaayo si Sakeo. Ang nakapait, samtang naglipay si Sakeo, ko'y na-acknowledge, na-recognize ko siya, nakita siya ni Kristo, samtang siya ni Agi, daghan, sa verse 7, imo makita diha, nga daghan kaayo ang nagbagulbol. Nakaingon sila, kining tawhana, referring to Jesus, na misita sa balay sa usa ka makasasala. O kabalo ba mo nga ang statement ni Sakeos, ingon si Sakeo, Sir, paminaw, ihatag ko ang akong katigayunan, katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. Ang akong mga gipanglimbungan 4 times ang akong ihatag sa ilaha. Sa Bible, ilabi na sa Exodus o Leviticus, na ay ginatawag nga kung ikaw nakapasakit sa usa ka tawo, kinahanglan nimong bayaran ang danyos, ang tawag ana restitution. Kani si Sakeo, daghan siya og kinahanglan nga danyos nga iyang himuon. Gusto po siya nga mag-restitute, na restitution, danyos nga iyang bayaran. Wala siya gi-rebuke ni Jesus. Tungod kay nasayod si Jesus, nakita ni Kristo nga sincero ang sasulod sa iyang kasing-kasing, nga iya gayud nga pagabuhaton ang tanan niya nga gibungat sa iyang mga baba. Katunga sa akong kabtangan, katigayunan, akong ihatag sa mga kabos. Akong bayaran ang mga danyos nga akong nahimo ngadto sa mga katawhan. Kabalo ba mo nga si Kristo gamhanan o iyang makita ang sulod sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Nakita niya kung unsa ang anaa sa kasing-kasing ni Sakeo. Nakita usab niya kung unsa ang kasing-kasing sulod sa kasing-kasing atong usa ka young ruler. Nga katong giingnan ni Kristo nga ipamaligya ang tanan nimong kabtangan. Ya nagduko-duko na lang, naguol. Kay kabalo siya nga dili gud niya buhaton, kabalo si Kristo. Si Sakeo atong hibaw-an, gamay man nga tawo, apan dako ang iyang pagtuo ngadto kang Kristo. Ang iyahang kinabuhi gibag-o, kulang og letter G, gibao naman na, gibag-o sa Ginoo. Kabalo ba mo nga ang iyang encounter with the Lord Jesus Christ
pinasahi usab. During sa akong pagwali, mahitungod kang Apostol Pablo, gikan sa pagkasaulo, nahimo siyang Pablo, nahimong upside down ang iyahang kinabuhi. 100% nga nabag-og yun ang iyahang kinabuhi. Ug mahuusab ang kinabuhi ni Zakeo. Tungod kay iyahang na-encounter, nakaplagan, nakita si Ginoong Hesukristo. Unya iyahang gidawat puno sa kalipay si Ginoong Hesukristo. Palihog na lang ko og edit ana, gibag-o. Butangi og letter G. Ang kinabuhi ni Zakeo nagaset usab og usa ka example kanato. Kitang tanan makasasala. Kung atong i-recount ang mga sala ni Zakeo, daghan gyud pod. Ug sama kita kang Zakeo. Makasasala. Nanginahanglan kita og manunubos. Nginahanglan kita og Savior. Nakita nato nga ang kinabuhi ni Zakeo. Nag-exert po siya og effort para lang ihang makita si Jesus. How about us? Buhaton ba nato ang tanan para lang atong makaplagan, para lang atong makita si Ginoong Hesukristo? Dato kining si Zakeo, adunahan, pangulo sa nagapangulikta og buwis, mubo lang. Mo nang kabalo ba mo nga pwede mo na siya musugo sa iyang mga slaves. Pwede nga dadan ko ninyo og taas nga silya or ibutang ko sa nang nindot kaayo nga hagdanan kay gusto ko mutan-aw kang Kristo. Pwede gud kaayo siya nga i-prioritize kay naa man siya gahom, naa siya otoridad. Pero wala siya gihasol nga tao. Siya mismo ang nag-exert og effort. Ni saka po, ambot lang doon sa niya pagsaka, magkatkat sa maong kahoy. Ni katkat gud siya sa kahoy para lang iyang makit-an si Jesus. Iyang gipangita si Jesus, unya iyang nakaplagan tungod kay iyang gipangita si Jesus sa tibuok niyang kasing-kasing. But before pa ni anang tanan, si Jesus in His sovereignty, sa iyang pagagamhanan, iyahan na daang gipangita si Zakheus. Kay naa siya'y katuyuan, na siya'y gusto nga ipakita. Gusto niya nga himuon nga example ang kitabuhi ni Zakheus. See? Ang akong pag-ampo gyud nga mahimong sama aning sa panghitabo sa kinabuhi ni Zakheus. Ug usa sa mga kanta nga mo flashback gyud ug akong ma-recall karon dayon. Ang kining naay lyrics or ang kaning gisulat nga statement, and your in my will be lost in thine. Ang kabubuton sa Ginoo mo'y mahimo natong kabubuton. Kabalo ba mo ingon ana ang nahitabo sa kinabuhi ni Zakeo? Tinguha ni Kristo nga makaplagan si Zakeo. Unya si Zakeo naninguha usab nga iyang makaplagan si Kristo. Even before nga kita naninguha nga atong makaplagan ang atong buhi nga Dios, ang atong buhi nga Dios naninguha na nga kitang tanan iyang makaplagan. Ug ang nakanindot, if we have this kind of encounter like Zakheus, ang atong kinabuhi dili na may susama sa kaniadto. Naagyod ang kabag-uhan. Because of that genuine encounter with Jesus, naay kabag-uhan nga nahitabo
sa kinabuhi ni Zacchaeus. Kabalo ba mo unsa ang resulta? Ang tibuok niyang banay, unya grabe man ang iyang influence, walay siguro nga ang iyang mga subordinates, ang iyang mga batos naluwas usab. Kuyog kang Zacchaeus sa dihang iyang nakaplagan si Ginoong Hesukristo. Na ako'y pangutanan ninyong karon nga kabuntagon. Si Zacchaeus gamay nga tawo, apan dako ang iyang pagtuo ngadto kang Kristo. Unya ang iyang kinabuhi gibag-o sa Ginoo. Ang pangutana, aduna ka bay dako nga pagtuo sama kang Zacchaeus? Kumusta man igsuon? Kanunay ba kita naninguha nga atong makita, makaplagan si Ginoong Hesukristo? Kapila gibalik-balik yun kung imong basahon even in the Old Testament. Gibalik-balik ang pulo nga pangitaa. Kung ikaw mangita, ikaw usab makakaplag. Usa sa mga kanang familiar nga passage ang kanang sa Deuteronomy 7:14. Well then, if my people humble themselves and pray. Wala lang kutob diha. And seek my face. Pangitaon nila. Unya sa Psalm, kapila gibalik-balik ni ang nagsulat si Solomon, unya og si David usab iyang gisulat. Pangitaa ang Dios. Si Solomon ayon siya, seek the Lord while He is near. Si Jesus nagsulti, pagpangita aron imo makaplagan. Matthew 7:7, seek and you will find. Ang pangutana, aduna bay dako kita nga pagtuo nga atong makaplagan si Kristo? Yes, pastor, nakaplagan na namo. So kumusta man ang atong kinabuhi karon after nato nga nakaplagan si Ginoong Hesukristo? Sama sa kinabuhi ni Zacchaeus, aduna bay dako kaayo nga kabag-uhan nga makita sa atong kinabuhi? Kagahapon samtang ako converse together with sa tuang mga young people nga gusto magpabaptize, ako og yun nga giklaro sa ilaha nga ang kaning good works, kaning mga maayong buhat, mao kini ang timailhan o mga produkto kana, mao kana ang mga faktor timailhan kana nga ikaw adunay tinuod nga relasyon diha kang Kristo. Ang imong kabag-uhan mao usab kana ang timailhan nga imo nang nakaplagan si Ginoong Hesukristo. Basig inig-adto nako sa lugar kung asa gagakapanarbaho, mangutan ako bahin sa imuhang kinabuhi. Ingon ang imong mga kauban, maot kay batasan, pastor. Kristohanan mo nanta. Nahimo na tang maot nga testimonyo. Ang kabaguhan, makita ka na kung aduna kay tinuod nga encounter with the Lord Jesus Christ. Kung sa kaniadto kanunay kang gahimo sa mga sala, the moment you encounter Jesus, dili na ka. Actually, sa una, kanunay nimong ginagukod, ginaapas ang sala. Mo ni sa wala pa nimo ni encounter si Jesus. After nga naa na kay relasyon kang Hesus, mo ni ang sala, ikaw gapalayo na pud sa sala. Sunod-sunod man ang sala si pero ikaw gapalayo. Grasya ka na sa Ginoo. Nakita ninyo ang dako nga kalainan.
ang kabag-uhan mo-occur. It will take place if you genuinely have encounter with the Lord Jesus. In order for you to encounter Jesus, seek Him. And you will find Him. Grabe ang transformation ni Zacchaeus. Unya ato pong nakita. Atong makatunan diri nga passage nga ang gugma sa Dios dili limitado. Dili limitado. Kay unsa may gisulti sa ato ang verse di ay. Kung imong tan-awon diha sa verse 10, kay mianhi ang anak sa tawo aron pagpangita og pagluwas sa nawala. He came to seek and to save who are lost, which are lost. Wala siya mianhi para lang sa mga buutan, para lang sa mga balaan. Iyang gipangita kadtong mga masakiton, kadtong mga nangabuta, kadtong mga nangawala sa ilahang passing sa kinabuhi, ag katong mga hapit na ng mga muundod sa ilahang mga sala, maoy gipangita ni Jesus. Iyang gihigugma ang tanan, bisan pa man unsa ka mga sasala, ang Dios na higugma kanimo ug siya naninguha nga ikaw iyang makaplagan sama sa kinabuhi ni Zacchaeus. Nakaplagan siya sa gugma sa Dios. After which, sa dihang na-encounter na niya si Jesus, grabe ang iyahang kabaguhan. Pamaligya niya ang iyahang kaptangan, katigayunan, katunga, iyahang gihatag ngadto sa mga kabos. Because Zacchaeus really knows nga ang iyang pagkakaplag kang Jesus mao ang pinaka-importante nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Jesus is the most valuable thing nga iyang nakaplagan. Dili ang mga butang sa kalibutan, kundi ang butang nga mohatag og impact up until eternity. Ang kaluwasan nga iyang nabatunan dili maikumpara sa mga butang nga naa sa kalibutan. Atong nakita nga ang pagtuo ang atong pagtuo sa Dios mo resulta usab sa mga maayong buhat. Sama kang Zacchaeus, pagkaanindot na lang gayot. Ang akong pagampo nga mupadayon kita, ato namang nakaplagan si Ginoong Jesucristo, mupadayon kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Daghan pa kaayong mga Zacchaeus sa atong palibot. Ang uban sa ilaha, dugay na siguro nga nagtungtong sa sikamuro. Dugay na sila naninguha nga ilahang makaplagan si Jesus. Ang imong kinabuhi, pwede kayo nga mahimong instrumento sa Dios nga imong mapaila si Kristo sa ilahang kinabuhi. So that they will encounter the Lord Jesus and will have a life-changing nga transformation sa ilahang kinabuhi. Kitang tanan, isip usa ka simbahan, isip anak sa atong buhi nga Dios, naninguha kita of a transformation of our community, to transform our community. Og mahitabo lamang kana kung kita mahimong nagasunod sa mga sugo sa atong Ginoo, to go and make disciples to all nations. Kumusta man igsuon? Kita ba naninguha usab nga atong isangyaw ang atong Ginoo, isangyaw ang Ebanghelyo, ang maayong balita sa tibuok katawhan? Ang atong komunidad nagahulat lamang. Share Jesus.
You'll never know how the Lord will work and will transform ang komunidad. Gusto ka o kabaguhan? Sugdi sa pagsangyaw sa maayong balita. Imong nasinati na ang kabaguhan usab sa imong kinabuhi. I-share ka na. Ipakita ang imong mga maayong buhat ngadto sa mga tao so that when the people witness your good works, they will glorify your heavenly Father. They will glorify, give glory to your Father in heaven. Pagkaanindot na lang gayod, igsoon. Ang akong tinguha, ang akong pagampo, nga kita isip sumusunod ni Kristo. Do sa kaniadto, nahimo ko tang sama ng kang Sakeyo, naninguha nga ato makaplagan si Kristo. Sa dihang ato na siyang makaplagan, ni okor usab, nakita usab ang tinuod nga kabag-uhan. Ang akong kinabuhi, dili ingon ani sa kaniadto before nako nga nakaplagan si Kristo. Na ako yung mga bisyo, na ay mga sala, dautan nga ginahimo. Pero tungod kay dako ang gugma sa Dios alang kanako, iya kong nakaplagan. Kanya ako naninguha usab nga ako makaplagan si Kristo. I cooperate with Him. Kinsa lang manggod ang kusog kaayo mamato og mga sakyanan sa una. Maghilak ang bulan nga dili mapatawag ang ako ang sa elementary ba ko ang ako simana gyud, maghilak ang simana nga dili mapatawag ang akong mama sa principal's office. Pag abot sa high school, halos kada bulan mapatawag gihapon ang ako ang guardian, ang ako ang mama. Tungod kay ma-involve sa mga brawling, mangulata, gamayng tao pero mangulata. Palahubog, tungod kay grabe ang influence akong palibot. Pero kadtong tanan, sa dihang nakaplagan nako si Jesus, ug iya kong nakaplagan sa iyang dakong gugma, nabag-o. Lahi na. Munang one time, pag abot na mo sa first ministry nako sa Ipil, gipalaila ko sa kanang ato ang elder dito, na may mga teachers, usa sa mga teacher, nakita ko niya, sulod siya sa office. Unya, niingon ang atong elder, ang atong bagong pastor sa atong simbahan. Kay kailam siya sa kuwa sa una. Natingala kay siya. Siya kana, si Mark, pastor. Tungod kay dili sa akong pagpaningkamot, grasya sa Ginoo nga iya hatang magamit. Excited ba mo? Nga ang usa ka komunidad i-transform sa Dios. Isangyaw ang maayong balita ngadto kanila. And I would like to commend usa sa ato ang kauban sa pastoral team, kani si atong missionary, Kuya Jesse. Sa dihang iyang gisangyaw ang maayong balita ngadto sa atong mga kaigsuonan nga mga Muslim. Usa na ni ana, dila na ko hingadlan ang iyang pangalan. Inilagyod ni siya nga basagulero, isog, gikahadlukan ni siya sa ilang komunidad. Sa dihang iyan ang nakaplagan si Kristo niya, ang si Kristo nakakaplag kaniya. Nabag-o ang iyang kinabuhi. Nabuutan. Gi-question siya. Siguro Kristohano na ka, Christian ka na. Kay nabuutan man. Mo'y giingon sa ilang mga leader. Unya, ang tubag niya, tinuod na ko nga nahimong Muslim. Musimba naman. Maayo naman, kubuutan naman. And that's because of his encounter with the Lord Jesus. Nakita ang tinuod nga kabaguhan. O ginahinay nga nagatransform ang komunidad.
And it will be possible tungod sa gahom sa atong buhi nga Dios. Mo nang igsuon, ayaw undangi sa pagpaila kang Kristo sa matag tawo nga atong ma-encounter. Lord, salamat sa imong pulong nga karon nga kabuntagon. Salamat Ginoo kay pwede nimo nga pagagamiton bisan pa man ang mga imperfect, hilabihan ka makasasala nga mga tawo. Mahimo pud Lord nga mo transform sa komunidad. Lord, I pray nga kining imong mga kaanakan karon, tinuod nga imo na kami nga gibag-o Lord. I pray Lord nga imong i-widen ang scope sa transformation nga imong pagahimuon sa among kinabuhi o ngadto sa komunidad kung asa nimo kami gidala. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Mahimaya ka sa kinabuhi sa imong mga kaanakan. Salamat Lord sa imong pulong. Sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Magapadayon kita sa pagsimba, pinaagi usab sa atuang pagpahinumdom, pinaagi sa atuang pagpartake sa balaang panihapon.